Ang mga tinun-an ni Jesus usa ka higayon ni ana miingon, Lord, dugangi ang among pagtuo. Nya nitubag si Jesus og duna mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mostasa, makasugo mo aning bungtod nga mobalhin ngadto sa dagat, nya mosunod ni ninyo. Murag ingon ana ang gisulti ni Jesus. Pero karon ni ay dili magtotoo, usa ka senturyon mipakita sa iyang pagtuo ngadto ni Jesus. Nakaingon si Jesus sa tiyang giingon dire, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Si Jesus na mismo mo i-declare, dako kayo ang pagtuo sa senturyon. Kahibaw mo ganong nakaingon ana si Jesus. Mamisure din ang pagtuo. Pero nakaingon siya, pagkadako aning pagtuo, hawa siya kakita, tibuok Israel, apil na sa iyang mga katong iyang mga unang mga disipulo nga nilang San Pedro, nila ni San Juan, kadto sila Judas, nga nikuyog yun niya, mibiya sa ilang ginikanan, mibiya sa ilang pangita, di pa dito dako pagtuuha. Kadto sila si Moises, mga kaliwat man to ni Abraham, di dito dako nga pagtuo ang ilang. Ang senturyon mo i-declare ni Jesus nga portig yung dakuas iyang pagtuo dito sa Israel. O basig sa iya sa tingitong panahon, no? Katong buhi pa siya. Unsa may rason? Hibaw mo, ilingi ay mong tupad. Inamusta mo na imong pagtuo, dako. Dako na imong pagtuo o gamay. Nakaingon ani si Jesus sa akong bana-bana, nakaingon ani si Jesus nga dako kayo ang pagtuo aning senturyon, bisag dili siya membro sa grupo ni Jesus. Tungod una, opisyal siya. Matod pagay niya na siya mga sundao, na siya mga ulipon under niya. Pero ang iya sang gitanaw siyang kaugalingon nga sulugoon sad siya. So andam siyang magpasugo. Munang nihapa siya sa tiila ni Jesus og niingon siya, ayaw lag-adtos amo kay dili ko angayan nga mopasaka nimo, kay di man ko magtotoo, di man ko Hudiyo. Pero isulti lang, bisag unsay imong ipabuhat nako Lord, ako nang sundon. Ikaw no, lingi ako no imong tupad. Ing na musugot ka, musunod ka, bisag unsay ipabuhat sa Ginoo. Ana. Mao day nay makapadako sa tong pagtuo, mao day nay tinuod nga pagtuo. Kana bang di nata maghuna-huna unsay atong authority, kung dili kay mituo man ta nga kini siya Ginoo, magpasugo taniya din ata magsupak-supak bisag unsa kagamay nga pagsupak, di nata mo rason-rason, kung dili tuman lang yun. Mao ginay pagtuo. Matod pa sa among discussion sa philosophy, faith is like jumping into the dark with certainty. Kana bang naman ay training namo sa una, kana ko mga CET, nakagim kong training sa CET, nya taptapan ka ba, i-blindfold ka, nya goroyon, nya ingnon din ka, ni ata, kay namo say hangin kusog, ni ata sa kaning cliff, nga mga 3 meters, niya ay kumandiyo, jump. Ang saman, muamba ka, naiubanoy, manghilak, ayaw lang, mga labi na mga babae, ayaw sir. Unsa ba di ay nga naaraman da ispatag di ay. Niya gi-electric panan lang,
kusog kayong electric fan mo ditong muramig na as cliff. Ana, nya inig-ambak, di ba? Di ka mo ambak, quit. Ana, di makakamuambak, di quit. Ambak, siyagit pang uban. So, pag-ambang patag raman di ay. Nya, inig-ambak na to, musyagit. Ana, ang gasunod na sa distansya man, ingno na sa tong niambak. Ayaw hilom diya, ayaw saba. Nakato na sang gasunod, nakadungog makasyagit dito. Ana, pag syagit, ika na sang gasunod, ambak, hasyagit sang ka. Wa di ay. Pero kining centurion, maunay iyang pagtuo, ingon siya, sugu alang ko bisag unsa, ako ng sundon. Kamo gani, sugoon lang mo palit og slot, di man mong palit. No? Simple ra gyud kay na, palit lang mo og slot, 100 ra man ning sitiyo. Magsige pa jud ka kuno, unya ang akong pamahaw, ang akong paniudto, unya ang akong ipalit og kuan, ang akong ipalit og kuan. Ang kaugalingon gyud nato mo atong tan-awon ba? Pirmi gyud nga inig sunod nato sa Ginoo, ang una day natong tan-awon ang atong kaugalingon. Inigingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ayaw sad Lord, oy unsa naman lay akong puy-an. No, ana dayon ta, mag-analyze din ta sa gisugo sa Ginoo. Imbis unta to maningkamot ang tumanon ko ni kay nahibaw ko nga Ginoo nagsugo ani, sakto gid ni siya. Ana, mao na giingon sa centurion nga kun moingon ko lakaw, mulakaw ra sad na siya. Moingon kong duol, muduol ra sad na siya. Moingon ko buhatan ni, mubuhat ra gid na siya. Kay ulipon man, sulugoon man. Mo to ang centurion niingon sad, ipamulong lang Lord, mahitabo na na, ipamulong lang. Gilingi ako no mong tupad, ning nasa imong paminaw, makaangkon ka bisag usa lang kaslat anig disap. Tanawa di ba ditso ginaglingo, di ba tahawi. Na wa tingali din pero naman tay daghang mga online parishioners og mao kini ang pagtuo. Nya unsa may resultas tinuod nga pagtuo, ma-relax ta. Ikaduha, dunay healing, mahil labi na gid ang relationship. Kay inig-ingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, din amang gid mo magkaaway kay imo naman siyang higugmaon. Inig-ingong sa Ginoo, pasayloag kapituan kapito, din aman jud ka magdumot kay imo naman gid siyang pasayloon. Inig-ingos Ginoo, biyain ang imong sala, amo biya man gid dayon ka. Dunay healing kay kani mang sala mo'y maghatag nato og daghan kaing kasakit og mga sakit. Kana mga sakit nato labi na mga cancer, mga kidney failures, mga unsa pa na diha nga mga sakit nga dagko, gumika na sa atong mga sala. Nga inigbiya na to sa atong sala, muso dayon ang grasyas Ginoo, mahil dayon ta. Og di man ka mahil physically, 100% mahil gyud ka spiritually. Sama ato akong gi-share ninyo nga naayo siya siyang unsa to? Katong iyang maintenance 20 years na nga high blood, unsa pa tong usa? Hubak o arthritis ba to? Uric ba to? Inana. Unya sa iyang pagsigig sunod sa Ginoo, pinaagis pagsigig paminaw aning atong misa, daghan kay siya nakatunan, iyang gisunod, di na siya magyaw-yaw, di na siya demanding, di na siya hinugo siyang mga anak, di na siya magsigkasuko, naayo ning tulo nya giilisan dayog cancer. Di ba? Pag abot na sa cancer, ni katawa ra siya. Niingon ra siya, cancer na ko, Father. Pero happy kay ko kay din ajud ko mahadlok mamatay ug din asa ko mahadlok masakit. Ug para nako ingon ko, that is your greatest healing. Kay ang tinuod gyud nga healing ang ihatag sa Ginoo kana gyung kahadlok nato sa mga sakit, kasakit ug kamatayon. Hadlok ganita na masakiton ka. Pero din agani ka mahadlok ana by heart, in your mind, din ka mahadlok kana hibaw na gyud ko, healed na gyud ka. So hinaut unta ma-experience ni nato nga nagsigi din higtabang sa simbahan, kamong sigig palit og slots, ma-experience unta ninyo ang real
power of faith. O kining maong pagtuo nga powerful, ang pagtuo nga mapaubsanon, ang pagtuo nga motudlo nato nga mahimo gid unta tang sulugoon sa atong Ginoo ug alagad sa atong isig katao. Ang senturyon mialagad sa iyang sulugoon. Nindot no, ang master ni alagad sa iyang servant. Muna si Kristo gitawag og servant leader. Kay siya'y nagpakamatay para natong iyang mga sulugoon. Siya nga atong master, siya'y nagpakamatay para maluwas ta nga mga buangon nga mga sulugoon. Sige, katapusang lingit. Ing na sugod karon alagaran ti ka. Sige, na. Ing na imong tupad ba? Ing na sugod karon alagaran ti ka. Sige, tanaw na tog imo ba ng tumanon. Manindog ta para sa pag-ampo